Ang atong kasaulugan karon puno kaayo sa mga simbolo ug daghan kaayo kita pwedeng mapupo para sa atong pagpamalandong. Aron atong masabtan ang kahulugan sa katapusang panihapon ug ang sakramento sa Eucharistia kun Santos nga Misa, atong balikan ang atong unang pagbasa nga naghisgot bahin sa panihapon sa Pasko, no? Passover meal sa mga Hudiyo sa wala pa sila makalingkawas gikan sa kaulipnan sa mga Hudiyo. Nindot kaayo ang mga imahe nga gigamit, no? Kinahanglan nga mag-andam sila og nating karnero o nating kanding. O kinahanglan kini nga dili tigulang 1 year old. Buti pasabot, kinahanglan nga humo kaayo ang iyang unod. Sayon ra siya kanon bisan sa mga bata. Ug unya lamingon kini nila kining ilang napili nga nating karnero o nating kanding nga nagpangidaron og usa lamang ka tuig ug ila kining lamingon. Buti pasabot, andamo nila kini, dili nila kini pakanon sa taas nga panahon para limpyo kaayo ang maong mananap ug nindot kaayo nga kanon. Ug magandam sila og pan nga walay patubo. Walay patubo tungod kay wala na sila'y igo nga panahon para patubuon pa ang ilang pan nga kanon tungod kay dali-dali ang ilang panihapon. Kay kung moingon sa Yahweh, mulakaw na kita, mubiya na kita sa Ehipto, everybody is ready. Bisan ang ilang mga sandalyas, nakasulob na sila samtang magkaon, ang ilang mga bisti, ilan ang gibaksan. So, kini nagpakita nga sila kinahanglang andam. Pero nindot kaayo mga igsuon ang gipakita kanato sa unang pagbasa. To prepare the Israelites aron sila mahimong gawasnon nga nasod. Wala sila tagai ni Yahweh og daghan nga hinagiban. Wala siya tagai og daghan nga mga kabayo. Kundili gitagaan sila og maayo nga pagkaon. Tungod kay kini nga pagkaon, mao kini ang maghatag kanila og kusog, makalahutay sila sa ilang pagpanaw. Unya dunay instruction nga ang dugo sa karnero nga ilang giihaw, nga ilang pagakanon sa ilang panihapon, ang kabahin sa dugo niini ilang ipahid sa ilang pultahan, sa ilang doorpost, ilang ipahid. Aron kung moabot na ang angel of death, kadtong mupatay sa mga kamagulangan nga mga anak nga mga lalaki sa Ehipto, kini gibuhat tungod kay aron mapugos si Paraon, ang pangulo sa mga Ehiptohanon, nga i-release niya ang mga Israelita, mapugos siya tungod kay gipangpatay na ang mga anak nga mga kamagulangan nga mga lalaki, apil ang mga mananap. Kay ngano man, kung mamatay ang mga lalaki, ilabi na kadtong mga magulang, dili na mudaghan ug mosanay ang ilang kaliwat ug wala na puwersa ang ilang nasod. Wala na sila'y mga sundalo, wala na sila'y mga anak. Mao nga, pag-abot sa angel of death, makita niya ang dugo sa mga pultahan, iya kining labyan, munang gitawag o Passover. Labyan niya, dili niya patyon ang mga anak nga nagpuyo ni ining balaya tungod kay mga anak sila sa mga Hudiyo
ug dili sa mga Ehiptohano. Giiway sila. Dili ba sa atong kasinatian kanang naay ato untang sakyan nga eroplano o sakyanan unya nalangan ta pag-abot ug wala nato maabdi ang atong sakyan ug wala kita magpalandong nga sa atong pagmahay nga wala kita makasakay, nalangan kita, na ay disgrasya nga nahitabo ni adtong ato untang sakyan. Ug moingon kita, giiway gayud ako sa Ginoo. The Passover, mauna nga ang mga Hudiyo every year, bisag asa sila nga suok sa tibuok kalibutan, muadto gayud sa Jerusalem to celebrate the Passover meal. Ug maghalad sila ug mga mananap pasalamat sa Ginoo tungod kay sila nga nasod, sila nga katawhan giluwas sa Ginoo gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Giluwas sila. Kita nga mga dili nagpuyo ni atong panahon sa karaang testamento, karon sa bag-ong testamento, giluwas usab kita. Ug ang atong gihalad, dili na ang usa ka mananap, kundili ang usa ka tawo naghalad sa iyang kaugalingon, ang kordero sa Dios nga mao si Jesus. Mao nga ang atong ikaduhang pagbasa, naghisgot bahin sa katapusang panihapon nga si Jesus ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mikuha siya og kalis, ug nag-ingon siya, dawata ninyo kining tanan ug kan-a ug imna, kay kini mao ang akong lawas ug dugo nga itugyan alang kaninyo. Ug kana atong gipadayon nga kasaulugan diha sa atong kasaulugan sa Santos nga misa. The self-giving of Jesus. Ug nganong nahatag man niya ang iyang kaugalingon? Kini tungod kay si Jesus gawasnon ang iyang kasing-kasing. Karong gabi una ato usab nga pagasaksihan ang paghugas sa mga tiil sa mga apostoles. Kana ang gisgutan sa atong ebanghelyo karon.